Luto litag. Diyos ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Inigugma ko ikaw labaw sa natanan, ug nangandoy at paaging sakramento amin. Umaray ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritu amin. Gaston ko ikaw nga daw aniya ka na uban ka nako, ug giusa ko ang akong tibukaw. Sa kanilang panalikod, ito mong gimatuto sa santos nga pasalawat o sa ubani sa panabang sa kaluwasan. Ang gila na kanilang manala nito tayong Diyos na matawado kong sa kanan. Ang panganak ko ba ng Espiritu Santo. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa Subo. Nagadanot kami kanimo, ikaw na nagbuhat sa daghang mga katinalahan. Pinaagi sa imong larawan na milagroso, dinhi ni imong mga kapitudan, tinumduman mo kami, ug sugpunga ining mga kabus na mga kalag, nga nagadanot kanimo, aron imong tabangan. Agaka kami sa imong tinaadman. Tugloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong talumok. Panalitdi kami sa imong gaho. Nagahalad kami karong adlaw sa among mga hunahuna nga kanimo. Diha lamang kanimo amo sila mitumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maglisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nalamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, tingita ang among kabubuton. Limita ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan na pagabuton mo. Tungod ka may imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutong sa gidugayon na ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, na kami magbaton sa gugma alang kanimo. Naging kami magpatuyang sa among kaugalingon, na magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isipatao. Na magsamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangin kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon na kalibdog. Pagdaog sa kaako, pinaagi sa kamanghihatagon. Pagwagtan sa kasuko, pinaagi sa kaagko. Pagbiya sa kataspo, pinaagi sa madasigong kakugi. Hinuha kami nga makinaadmanon, dinha sa pagpanghukom. Isog diha sa katalagman, mapailugon dinha sa pagsulay. Mapaubsanon dinha sa maayong kapalaan. Tugluy kami ni Gugmang Santo Niño, sa kaway dili sa kalibutan, sa kahamilit sa langit, sa kamubo sa panahon, sa kataas gayon sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, na kami diliunta mo kalimot kanimo, na kami magsimba kanimo, mahigugma kanimo, o mag-alagad kanimo. Nini sayuta, aron kami magmalikayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos.
Diyos,